May hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o kinatibukang Central Visayas. Maupay nakulob sa inyong nga tanan dinha sa Eastern Visayas. Ug maadyong hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Aron mas mapahugtan pang seguridad batok sa mga teroristang grupo. Mihimo karon og lakang Kapolisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ilabi na sa mga gagmayng isla sa syudad. Usa na niini ang isla sa Ulanggo diin gitigom ang mga opisyal sa mga barangay aron usab susihon ang lugar nga sagad dungguan sa mga dayo. Apan giklaro hinuon sa hepe sa Lapu-Lapu City Police nga wa sila na matikdan nga mga sakop sa Parojinog Group sa Dakbayan. Ang detalye ni Luan May Rondina. Gibisita ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Senior Superintendent Limuel Obon ang isla sa Ulanggo ug nakigtigom sa mga barangay officials sa 11 ka mga barangay sa dapit. Tumong sa mong tigom ang pagpalig-on sa koordinasyon sa kapulisan ug sa mga barangay officials ug pagsusi sa posibleng mga dapit diin sagad dungguan sa mga dayo gikan sa Mindanao. Ang ilahang mga fishermen din makaabot man na og tawi-tawi sulo sa panginabuhi, no? So there might be possibility nga ang taga dito naman ang muari sa atoa. So nga ko ay dato sa proactive move para ang punong barangays mo tabang sa atoa pag-monitor. Gitataw hinuon sa Lapu-Lapu City Police Office Director nga walay sightings ni Marlon Parojinog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu subay sa mga nanggawas nga balita nga aniya karon sa Sugbo nagtago-tago ang mga sakop sa Parojinog Group. Instructions mo ang ambot ko na monitor mo our Deputy Chief PNP for Operations, Police Deputy Director General Archie Gamboa. And even kagahapon ang atong commander ng Central Command. Every known criminals or member sa PAGs, huwag na natin paabotin sa election, labi na karon nagsugod na ang senatorial, ato na na-addresson at this early stage para dili na sila magamit ma-hired man sa mga kung isa man ang scrupulous politicians. Gitataw sa Lapu-Lapu City Police nga mas gipahugtan pa nila ang ilang pagpakigalayon dili lang sa mga barangay officials ug mga security officers apan lakip na usab sa mga homeowner association sa nagkariang mga subdivision dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa bigas bahin, nagtinguha karon ang Lapu-Lapu City Police nga makapahigayon og peace covenant sa mga local candidates sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini aron masiguro ang malinawong piniliay karong Mayo. We know that itong atong mga politicians, mga men and women of kuan man ito sila, no? Mga statesmen ika nga somehow kung they will sign put their signatures there that they will do away with this mga bawal nga mga moves. Paano maibsan ang ato ang pangamba nga there will be trouble during election period. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.